Ang atong unang pagbasa si San Pedro, 1 Peter chapter 5. Ang nagsulat ani gituhuan nga si Marcos or si San Marcos, kay siya may nahimong sekretary ni San Pedro. Mao nang iyang gihisgutan nga nangumusta ninyo, apil na sab si Marcos ang akong anak, sabot suod kay sila. Kuyog-kuyog yun kanunay. Kay si San Pedro, di man kay ni kamaong musuwat, kay wa man ni siya grado. So si Marcos mo'y graduhan, mo'y nagsuwat. Nya sa iya sang pagsuwat, si San Marcos nakumbinser pod nga ang iyang giwali or ang iyang gisulat nga ebanghelyo tinuod. Nya kay tinuod man, iya sang gipuy-an. Nay nindot sa ebanghelista kay posible nga dili siya maoy author sama ni San Lucas, ebanghelista sad. Disipulo pud ni siya ni San Pablo. Nya siya gitigsuwat, nya nituo pud siya nga ang iyang gisuwat tinuod. Karon wa naman ta magsuwat, naminaw naman lang ta. Ang pangutana, mutuo basad kaha mo nga tinuod ning atong gibasa? Maayo. Niya, mubuhat mo. Usa na lang ni tubag. Kay og mutuo ta, ato yung buhaton. Sama pananglitan sa unang pagbasa, usa sa gisulti diri ni San Pedro, sukli ninyo ang yawa, liguna ang inyong pagtuo. Kita daghang ato mahadlok masyawa. Di ba? Uy, yawa ko na, hadlok anak mo na. Pader, blessingin ni among balay kay naaman may mahibudngan. Anak dayon. Pader, nasakit da ospital, balik-balik ragi yung sakit sa akong anak. Pader, blessingin among balay kay murag ni agi dinhi evil spirit. Ang pare di ay mo blessing dia. Kamo di dili di mo musukol siyawa. Sukli. Kaya matod palagi ni San Pedro. Atol ko din basahon. Kaya mo magduda mo nga ako kabutang-butang. Ako kaya warabasan mo maminaw ganiya pagbasa, no? Ako ning basahon, ingon din siya diri. Pagbantay kamo o pagtukaw kamo. Kayang inyong kaaway nga mao ang yawa. Naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulog, nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan sa samang alantuson. Musukol gitag yawa, pinaagi sa atong pagtuo, dili pinaagi og kaisog or kalagot. Kay kanang kalagot iya man na sa yawa, nyag mo ni atong gamiton. Malipay ang yawa. Tagaan ta mong example ha, nang litan, sigihan kag libak sa imong ugangan, natipon rasad kag puyo. Nga sigihan kag libak, saan man nimo pagsukol ng yawa? Yawa man na. Ang saan pagsukol? Hilom gud taon na sukol nga hilom. Di jud ka mo hilom, sukol gud. Doon na jud kay isukli niya. Matod pasad sa ubang mga bahin sa ebanghelyo, nagisulti ni Kristo, gisulti sad sa mga ebanghelista o sa mga disipulo sabang San Pedro o nilang San Pablo, niingon gyud, conquer evil by doing good. Buntuga ang yawa, pinaagi sa maayo. So kung libakon kas imong ugangan, liguna ang imong pagtuo na kining akong ugangan, ako ning igsuon, ako ning neighbor. Di ba? Yan nga mas Kristo, love your neighbor as yourself. Imo na sang sunod nga tuhuan, kabahin ni sa akong kinabuhi. Dili ko kaako sa pagdaot niya tungod kay kabahin siya nako. Karon bitaw akong tiil, kani akong tiil ba?
dapit too, sakit itunob kay nasa gunson og kaog baboy. Naa man ni siya sakit ka ng gout ba, karon sakit itunob. Naamong siya sa siging hungits baba, kay lamian man kayong baba, kalami gyud. Di lang ko ana, ay sige lang, doong lang gid. Hingaon sa kay kog mani, na atong niaging adlaw hapit mahurot ang mani ba. Ano nagkaon sa kog mani. Karon nagsakit akong tiil, bikas. Siya ba'y nikaon sa mani og sa baboy? Naamong lang siya, aning akong baba. O kaning akong kamot, kay mo may sigig doong. O kaning akong mata, kay mo may sigig tanong, lami agyon. O kaning akong hunahuna, naamong, naglisod na hinuog lakaw, sakit. Niya, ang sa may buhaton sa tiil, masuko siya sa baba. Magyaw-yaw siya, di na kumulakaw. Nganong imo kong gitaga, uric na rin. Dili ay, muadto siya. Mo serbisyo yapon siya sa baba. Ay di kumulakaw pa doong sa kusina, unsaon ako pagkaon. Di ba? Ang baba, ang laway lang, dili mata kakita, lami ng pagkaon na. Layo man, inalan doolon yun, ang tiil, bisag sakit, alakaw lang yapon. Ang punto din kung mutuo ta, nga ang usa ka tao or matag tao anak sa Dios, larawan o kasamahan sa Dios, lig-unon tanang pagtuhua, makamaogid tang mohigugma bisan pag isakitan nata. Mao na anha na diha mabuntog ang yawa. Saman, sunod mo na. Kuan kay bakanan. Luya kay mga naw. Nabuntog naman tingin mo siyawa tingali. Ora sunod. Ora gikulata na wag maisiyawa di naman hapit kalihok. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, kun motuo lang gyud mo nako, makabaton mo og mga gahom. Gahom ang gihisgutan ni Kristo. Dili ingon ordinaryo lang, dili ingon kusog, gahom. O ang unang gahom, makapapahawa mog mga yawa. Pastilan. Lingian na imong tupad, we. Ingna, nana ka dihay gahom. Naaka ning gahoma. Papahawag yawa. Gahom na. Niya lain pag yung gahom. Kung makainom kunog hilo, or bisag unsa, dili na gyud ka maunsa. Bisag mapaakan pakaglang mananap, di ka maunsa. Nya dayon, makasulti kag lain-lain na pinulungan. Pasabot, kamao kang nakay art of speaking. Mo nang daghan kay taghalin din sa salat. Kay na ako'y art of speaking. Na pagigahom. Pero naaman sa giyawan on kay di gyud maminaw bisag kung saan nato ingon. Ingnon nato palit lagi mo slat, di gyud mo palit eh. Pero sige lang yung sulti, madugay mo palit gyud. Ano na? Art of speaking ba? Kamo nakapalit na mo slat. Di nanasan mo igahom ron. Ana. Aka mo na sa panulti ngadto nga pangdamay sad mo ba haron da sa sila igahom ingna pamalit sa mo slat. Nagtabutang nagpa-picture na ako diri nga huwat yun ba? Sa gabi na kayo, huwat yun. Inga sila palit sa ming slat pa dir. Inig-uli na ko ngadto sa iyang gikanan nga nasod ba? Ako tong pang-imbitaron dito tanan ako mga amigo, amiga, mamalit sa ming slat. Ako kanagi maing buhaton. Ikaw rin palit-palit. Di ikaw rasay magrasyahan. Imbitara tong imong ubang kauban nga wa pag taon kapalit, maluoy sa kanila, papalita sa to. Di ba? So imo sang gamiton ang imong art of speaking. Nga naman, gasa man natong tanan. Bitaw tong ni ari diri ang gahapon mo to, ato niaging adlaw. Hasta ang iyang gibantayang masakiton nga paralyzed, nakapalit og slato, iya magikumbinser. Ana, ay kung magpalit ato, ma-atake itong usab. Pero inig-atake itong usab, di na ito mag-uol. Nga naman, tungod kay naa na niya ang kalipay
og kalinaw nga gikan Dios Ginoo. Kay kani manggong yawa, ang iya aning buhaton nato hadlokon ta. Hadlokon ta ba? Hala, sige, buhatan na. Sige, sige. Higugmaa gyud ang imong ugangan nga sige libak nimo. Uy, biyain na oy. Ayaw na nagtagda. Imo nang kanang mag-abusan na. Anaon man kasyawa, mo na iyang panghadlok. Anha ta diha makuha nang imong bana sige pangabit nya kulatahon pa ka, nayabag ka diha, sa buang ka, biyain na, biyain. Naa pa kay daghang makit-ang nga mga buutan nganong ipugos man gid nimo anang animal dako. Ana no? Nga ikaw nga way pagtuos Ginoo, abiya sa dayon. Inyo mga anak, mga batanon, magkuyog-kuyog sa uyab. Ingnon dayon na siyawa, nganong usikan man nimong higayon nga kamuramang duha, tira dayon. Kanindot ana, isa, uy, wapa mamikasal, ada maghuwat man ka, unya dalag mamabdos o nasad pakasli. Di pa lang na hinoon mamabdos, usik-usik lagag pakasal, may nang deposituhan daan, aron inig kasal, na namoy produkto. Ana man na, siguristam ng yawa, or ingnon pagisyawa ang laki, siguro ana, kay magkabuwag mo sunod buwan, na lain yung makauna ana, unhin na lana, nogon kayo. Usahay sa mga babae sa imo ingon ko no nga anogon kayo dili ka katilaw ani kanang unhi wa na lang yun tintalag yun maayo kay pari ra ba na tintalag yun basig maadto nas madre una reporting tinintalay hasta sa mga babae manguna na ingon sila wa pa masag ko unhi bro manguna ko no ana nga naman nangatintal tas yawa naa say instrumento ang yawa nga mangumpan niya sad mangumpan niya aron mahimo sa kana din nagsigig post ana mga porn kanang gasigig TikTok anang pakita-kita ng ilang mga private parts diha ambot kakita na ba ni Brad Loloy pero ako kita ko na usahay ana mugawas mo na sa TikTok ana labaw labaw na ning diya sa kong kilid hapit ni di matog Kani mausad ni ang ilang mga instruments of evil. Mao lagi na nagnguba, naglibot-libot kuno. Sige gyud 24/7. Unsa may itong isakbang 24/7 sad nga pagtuo sa ebanghelyo. 24/7 sad nga pagbutang sa atong hunahuna nga nia ang Ginoo sad nako. Makabuntog ko niini. Makahigugma ra gyud ko aning akong sigig pangabit nga bana kining akong nangabit nga asawa mahigugma ra gyud ko ani kaya ra gyud ko ning akong mga anak nga tapulan kaayo musuyo pagyud kaya ra gyud ko ning higugmaon kaya ra gyud ang moingon ko maging sino ka man mamahalin kita og labaw sa tanan kaya ra gyud akong mopalit og one slot bisan pa man og ako usa lang ka kargador usa lang ka tricycle driver, usa lang ka labandira, ako ra gining matiguman og akong ipalit og slot. Di na lang ko mo snacks, din ako manigarilyo, din ako mo inom aning soft drinks. Ang beer, okay na tingay ang beer. Ay di na sa ko aning beer. Kaya ako na lang ning tigumon para ipalit og slot. Mapalit na nimo? Yes. Hunongon ko ning akong palit aning swertres. Hunongon ko ning akong siging panaya aning loto, kining siging paningkamot nga makakwarta aning sugal, nya tigumon ko ni sa akong alkansiya, igtapos tuig, i-treat nako og Christmas treat ang akong tibuok pamilya. O, di ba? Wa ba gani siguro, hunongon na nimong imong ginagmay-gagmay o dinagkong bisyo, makailis pa ka ng inyong atop. Gisayunan kag mugasto kag 100 kada adlaw. Bisag ka na lang, 100, di mo labaw pa biya na. Butang talang 100 kada adlaw times 365 days. O sa katuig mo na, 365 times ni mo 100. Pila may matigom ni mo. Tapos tuig. Unsa mo diya? 365 times 100. 36,500. Dili ka na mailisan ang imong atop. Anhi pagyud ka mangayo sa simbahan o pila ka pligong sin. Anhi pagyud ka mangayo dinig para ipalit og uniform sa imong anak. Na kung imo lang ang hunongon ang bisyo, sigarilyo, inom, sugal, imo nang tigumon, igtapos tuig na kay labing minos
36,500. Pagtuo, pagsunod sa Ginoo, pagbuhat unsay maayo, dili pagsunod unsay dautan. Og mao ni ang makapalig-o natog maayo. Nang pasalamat ang dunay ni tigom og mga slots, nahalina na tag 2,310 ka slots. Kapta. So good nagkusog ang atong slot, no? Karon ana pa sa daghan-daghan 51,690 pa man sa niyang slot. Pero akong target ani kutob Hunyo. Ato ni hotdog palit. Kutob June. Okay? Okay kayo eh. Kada semana palit mo usa ka slot. Kamu ngarang-arang pagkabutang. Nya kamo sang anang igo-igo ra gyud pras nako sad palit lang mo slot kausas usa ka buwan. Nya kamo gyud murag lisod jud kayo, palit lang slot usa ka slot. Hangtod June, sugdan nimong tigom karon, hangtod month of June, usa ka slot tungod sa imong gugma kanang imong gitigom kada adlaw nga tag 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos nga imong tigumon, mura sa kag nipalit og 1 slot kada adlaw kaysa kasing-kasing og sa mata sa Ginoo. Tungod kay intention manimo nga imong tigumon para ipalit, perfect na ngadto niya. Perfect man gani niya ang 2 cents nga gihug sa byuda sa sudlanan. Kana pa bang imo nga 10 pesos, 20 pesos nya intentional gyud nagihug sa alkansiya. Murag katong buta ba nga masahista nga ning kalit lag tunol nako paghilog nako sa iyang papa dito ra taon galingkod sa daplin pag nako sige ari nako ha nag-ana sa kamot pader time sa pader ko okay sa man ni amo nang usa sa among igsoon pader ingon ang nagibitan nako nako unsa man na siya mopalit kog usa ka slot pader ako ginigitigom-tigoman palit siya nya tag 500 man to atong slot ato. Palit siya ko sa kaslat. Kung siyang kamot. Mutta. Kamu gani, sigal na mata ninyo. Wajo na ito. No? Natas, kita kay Kwanto. Berapa? Murag, grabe ang imong bation eh. Mupalit og slot, titigong-tigong gito niya. Buta, nakatigong pa. Kung saan na kaning nindot kay mata, di gyud katigong. Ang point lang, naa ba kay pagtuos Ginoo? Naa ba kay pakighiusa sa simbahan? Naa ba kay pagbati nga ako kabahin ni ining maong proyekto? O kabahin sad ko nga hatagag grasya pinaagi ni ining maong parokya ni San Vicente Ferrer. Makadawat sad ko grasya kay usara mi kalawas. No? Sige, manindog na ta.